We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kining ang matagkong balita karong Lunes. Pipila ka residente sa barangay Marigondon, Lapu-Lapu City, gipangkalibanga. Nagpasiugda sa pagpamintal sa dagkong bato sa Lusaran Dam, nangayog pasaylo. 5.7 magnitude nga linog mitay og sa Northern Samar. Og mga pungko-pungko sa reclamation area gipasiran-an. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan, Sugbo, ako si Alan Domingo. Sa siyudad sa Lapu-Lapu, pipila ka mga residente sa ibabaw Marigondon, Urban Poor Association nagka-LBM, Lapu-Lapu City Health Office may kuha na og tubig alang sa water sampling sa dapit. Apektado mga manupyo gihatagan og water purification tablet. Ang report ni Luan Merondina. Ang pamilya ni Marites Patalinghog, ang usa sa labing unang pamilya sa ibabaw Marigondon Urban Poor Association nga nanag-LBM niadtong Agosto 5. Ang tanang pito kasakop sa pamilya, nakasinati gayud og LBM. Apan mas nagrabihan ang iyang apo, nga kapin sa usa ka tuig pa lang ang pangidaron, kay gihilantan kini og nakitaan og dugo ang hugaw ni ini. Busa, dali nilang gida ang bata sa hospital. Nya pag diagnose kay amoeba man jud. Sila nga mga hingkod, nanginom og init-init nga tubig nga may asin. Dali niyang gipost sa social media ang kasinatian nilang pamilya, busa na siren kini sa mga opisyal sa barangay, ug ipadad-an sila og distilled water ug mga tambal. Apan gawas sa pamilya ni Marites, nakasinati usab diay og LBM ang uban niyang mga silingan. Ang taga Lapu-Lapu City Health Office misusi gilayon sa dapit ug mipahigayon og water sampling. Mato ni Ferdinand Tipait, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga nasuta nila sa ilang inspeksyon nga ang deep well diin nagkuhan og tubig alang sa panglaba, pagkaligo ug pagluto ang mga residente na himutang sa dili molapas ang gilay-on sa 25 meters gikan sa usa ka septic tank. Og base sa resulta sa unang water sampling, nagpositibo kini sa kagaw. Ay, nagigagaw na kitaan sa tubig, ma'am. Posible nga hinungdan sa kalibanga. Upat may ka-parameters atong ikuha, ma'am. Si total coliform, si fecal, o si kulay. So, kaning out of three nga na rin, mag-sensitive sila for now sa sampling. Matod sa tag-iya sa Deepwell, personal nila kining konsumo. Apan mihangyo lang ang pipila sa mga silingan nga mukonek o gipabayran lang niya ang konsumo nila sa kuryente kay layo man kaayo ang kuhaanan nila kaniadto sa tubig. Magnapo katuig na usab ang iyang deep well, apan kini pa ang unang higayon nga nakasinati sila og LBM. Karon na jud po siya ning ana ba? Pero wala man bikuan ka 2 days ra mapud sa kumparis mo nagkuan nag LBM. Hinuon human makapahigayon og water sampling ang taga City Health Office sa water source, gitudluan usab ang mga residente sa mga angayang buhaton lakip na kun unsaon paghimo og hydrochloride solution. So ang atong get by sa household, ma'am, is to conduct proper sanitation, bilinis sa the surroundings, pabukalan ng tubig, and then look for alternative for drinking water. Kunya, naghatag nila, ma'am, o aqua tags, nga to trip ang 5 gallons ka tubig outright, sa ilang mainom. Ang City Health Office, subling mupahigayon og ikaduhang water sampling karong simanaha. Karong adlawa, may pipila na sa mga residente ang nangaligo gamit ang tubig nga gibutangan nila og hydrochloride solution. Sa kung get-bite lang sila, ma'am, if we are still pursuing to use the water for bathing, ako sa nangyong patayas, ma'am, only for bathing sa body lang ang portion, but kung may patayas, ma'am, na kumaligo sila, mangyapin o lamoy sa baba o sa inyong o sa ilong. Noon, wala may natalang bagong insidente sa LBM ang Lapu-Lapu City Health Office sa maong dapit. Wala usay gikatahong nakalas nunot sa hitabo. Apan gidasig sila sa mga sanitary inspectors nga kun may makasinati na usab og LBM, pagpakonsulta gilayon sa health center. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak.
Mag-live-in nga mga ex-convict ang gipamusil sulod sa balay sa sitio Mika Baja, Barangay Dolo Fatima sa Dakbayan, Sugbo. Namatay ang laki samtang nalandig usap sa tambalanan ang babae. Ano yung report? Pasado alas 3 gahapon sa Gadlaw, nahitabo ang krimen nga gihimo sa duha ka mga lalaki 15 gipuntarya sa pagpusil. Ang nangatulog nga manag-live-in partner. Namatay ang lalaking biktima nga si Saturnino Sericon Bitscocho, hingkod ang panuigon samtang naangon ang babae nga si Maribel Fernand Pedrosa nga gidala sa tambalanan. Naigo sa iyang aping ang lalaki mao hinungdan sa iyang kamatayon samtang naigo sa agtang ang babae ug swerteng naluwas. Giingong naglakaw ra ang masuspek human sa gihimong krimen. We're conducting hot pursuit until now to the suspects. Kumusta yung ano yung dalawang biktima? Actually, yung nangyaring shooting incident happened 3:50 a.m. Last day, pero but it was reported at around 9:15 a.m. diri sa station. Kalambigitan sa illegal na drugas ang motibong gisusi karon sa kapulisan na sayran nga nabilanggo na kaniadto ang duroha human ilang bigit sa illegal drugs. Nailhan na sa kapulisan ang responsable sa pagpatay sa duha ka mga biktima. Silang dalawa, actually these two victims, player to ng illegal na drugas. Maybe sa upon ang investigation na mo na may batal sa amo nila. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Walay pagtugot sa Protected Area Management Board kon Pambi sa DNR ang pagpintal sa mga bato sa Luzaran Dam sa Bukirang Barangay Dakbayan, Sugbo. Busa gipatangtang sa ahensya ang pintal sa kabatoan sa Mundapit. Samtang nangayog pa sayo ng opisyal sa barangay nga nagpasiugda sa programa nga igo lang kuno untang mupanindot sa dapit. Ano ang report? Kini ang mabulugong talanahon nga dunay nakasulat nga I Love Luzaran sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Ang muragbanga o rainbow nga mga bato nga nakapadanipas mga tao nga manuroy sa dapit dili lang sa barangay kung dili gikan usab sa ubang mga dapit nga gustong magtampisaw sa sapa diyan na dunay rainbow stones sa palibot nini. Marso nining tuiga, giumol ang Luzaran Dam Beautification Program ni Consel Jimmy Marikit, ang chairman sa Committee on Tourism sa Barangay Luzaran, sa tinguha nga makapadanipa og dugang turista. Para lang makuha na nga mong dam para mo daghang mo ari o kuan para lang sa jud mo matumahimong tourism. Apan nabutang karon sa kontrobersiya human gibuyag sila sa Department of Environment and Natural Resources kay illegal ang pagpanindot sa dapit. Wa matod pa kini pagtugot gikan sa Protected Area Management Board kon Pambi nga gikinahanglan sanglit kabahin ang Luzaran sa mga protected areas. Mahinungdanon matod pa nga adunay koordinasyon sa wala pa ipatuman ang programa aron masayran kun mohaumba kini sa kinaiyahan o makaguba sa naandan nga talan-aon sa kalikupan. Ang atong kita now is that all areas covered with protected areas should be ginaaprobahan sa mga atong Protected Area Management Board. And kaning area dyan sa Luzaran is part siya ng protected area. Nag-imbisigar na ang Pambi sa dapit diin. Mimando nga tangtangon ang pintal sa mga bato apan gikinahanglan nga manual o kinamot ang ilang gamiton. Buot lang masiguro sa ahensya nga mahasubay sa insaktong proseso ang stone paint removal aron dili makamugna og dugang kadaot sa kalikupan. Sa atong ang atong paso og hopefully with assistance sa atong EMB personnel, they will be going there to make some assessment and then immediately kung may removal unsaon pag remove, how to remove nga sip ang atong mahitabo sa pag remove sa pintal. Samtang nangayo og pasaylo ang konsehal nga nagpatuman sa proyekto nga wa mo konsulta sa DNR subay nini gisugda na nila ang kinamot nga pagtangtang sa pintal gamit ang brush nga gitabangan usab sa pagbuhat sa taga Luzaran. Hatag ra jud ta ko kayuhan sa among barangay para lang musikat ang among barangay apan di ay makadaot man di ay kundil. Mga sadya ko yung pasaylo sa DNR nga wa jud ko kapa makikoordinate. Magbaklas yun midiri kami tanan all kuan nga sa barangay nga amo gid siya ma kuan ug ma-erase. Samtang gisayangan ang mga tao sa pagtangtang sa pintal apan gipasabot sa DNR nga mo patigbabaw gyud ang balaod. Dili lang
nandiyo tanggalon ang pintal kay nindot ra manggihapon daghan naghihapon kay nangari sa Manila tagaliluan. Wala bagay ra man sa sayang kwan kay iwas sa dangog sila. It's a protected area, so all activities must be sanctioned by the Protected Area Management Board. Kauban si Marlon Milgaso o Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Uman sa sunod-sunod nga semana sa rollback sa presyos gasolina, diesel ug kerosene ug mga adlaw ang Martes, mabatyagan usab sa mga motorista ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Piso o 20 ug piso ang ipatuman nga aumento sa Sea Oil Philippines ug Shell Pilipinas alang sa gasolina, diesel ug kerosene sa matag litro. Samtang samang usba-usab matag litro sa gasolina ug diesel, gawas lang sa kerosene ang ipatuman usab sa clean fuel ug petrogas. Unang hugna sa usbaw ipatuman sugod alas 6 ugma Martes sa buntag, gawas lang sa clean fuel nga mopatuman ini sa usbaw alas 4:01 sa hapon. Susamang usbaw-usab sa aumento sa mga produktong petrolyo matag litro ipatuman sa ubang mga fuel company. Gidayo ang pungko-pungko sa Mandawi City gipasiradan tungod sa kakuwangan sa papilis gikan sa Mandawi City Hall. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, lang gipagawas ang cease and desist order ni mga pungko-pungko stalls sa Mandawi Reclamation Area at bang sa usa ka universidad. Uban ang mga pulis girumbo sa taga Business Permit and Licensing Office kun BPLO ang mga stalls sa Mandawi Reclamation Area. Giserve ang cease and desist order sa mga nag-operate ug namaligya sa pungko-pungko at bang sa usa ka dakong universidad. Muabot sa 5 ka mga stalls ang gipasiradan tungod sa kakulangan sa mga papeles. Matud sa opisyal sa BPLO, taud-taud naghihatagan o higayon ang tagduma aron makakomply sa requirements. Miaksyon ang City Hall tungod sa report nga ipasusi ang maong negosyo. Kulang dyan ilang requirements, especially sa ilang mga kontrata. So, naay trigger point lang, naay nag-complain sa ilaha. Ano daw wala sa business permit and the incident. Matud sa BPLO, kay pagkaon ang gihisgutan, importante sab ang pag-inspeksyon ug mga papeles gikan sa City Health Office. Gipanghinaot hino nila nga mo-comply ra ang tag-iya sa mga pungko-pungko stalls aron dili sab maapektuhan ang negosyo. Nag-remind na man nila nga magkuha mong business permit kay maulagi pagkaon ninyo ang gitinda. And most especially na pa jud mo sa within school zone. So mga estudyante, padung jud sa inyo ha, one way or another. Pasalig sa syudad, sa higayon nga makumpleto na ang mga rekisito, hayan makabalik ra hinuon sila sa pag-operate ug makapamaligya. Lang gipasabot sa BPLO ang kinilang gihimo uban ang ubang mga departamento pagpatuman lang sa mga ordinansa gyud dinhi sa Dakbayan, mao nang hinaot sila sa tanan ng mga negosyante nga mutuman lang gyud sa balaod aron nga dili madiskurido ang ilang mga negosyo. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Deactivate karon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang Barangay Anti-Dengue Task Force aron pagsiguro nga masumpo ang pagkuyanap sa dengue sa kabarangayan. Ang report ni Femari Dumabok. Sugod karong adlawa, giactivate na ang Barangay Anti-Dengue Task Force aron sangunan sa pagpahimang noog pagpahinumdum sa kabalayan nga manlimpyo sa ilang palibot. Siguroon sa task force nga white tubig nga mapundo ning panahon sa ting-uwan ug aron wide dapit nga kapangitlugan ang mga lamok. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, acting Talisay City Health Officer, nga di malukob sa mga sakop sa Anti-Dengue Task Force sa City Health Office ang pagbalay-balay. Dengue, kuha na sila awareness nga group nga maoy mag-implement. And of course, we appeal to everybody to padayon gyapon na to ang atong 5S. Katulo is, kung naa gani symptoms, gani very important, natay symptoms, ato nang gi-orient ang tanan natong mga midwives nga mao'y first contact sa patients, ato ang mga BHW to always seek consultation
ang atong gi-prepare, we have NS1 kit sa atong kwan, and we also will can provide itong CBC na to. Nabisi karon ang anti-dengue task force sa City Health sa pagpahigayon og misting og fogging operation katulo matag adlaw. Di na to maghuwat sa city kay ang barangay empowered naman ana. Naman the ordinance under ana. And we will also be providing larvicidal chemicals para sa katong mga tubig nga posibleng puyan sa lamok. Hinuon sukad Enero hangtod sa Hunyo ning tuiga, 58 ang natalang kaso sa dengue sa Dakbayan sa Talisay. Siyam niini ang kumpirmado nga ubos ra kaayo kini itandi sa 260 sa miaging tuig. Uba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Gisugdan karon ang bagong school year sa Mandawi City College nga kumplito na sa accreditation sa ilang tanang kurso nga gitanya gikan sa Commission on Higher Education. Ang report ni Nico Serino. Sa yanong seremonyas, gisugat sa mainitong kahinangop ang mga first year students sa Mandawi City College. Kapin sa 600 ang mga first year students para sa bagong school year. Gihimo ang general orientation sa tanang mga estudyante uban ang mga school ug city officials. Sa programa, mihatag sab og video message ang Regional Director sa Commission on Higher Education, Dr. Maura Cristobal, nga milakbit sa pagka-accredit na sa ahensya sa tanan nga mga programa nga gitanyag sa maong local college. Kahinumduman, human sa taod-taod nga pag-comply, hingpit na nga nakuha sa MCC ang Certificate of Program Compliance para sa siyam ka college programs. We are now assured nga atong mga estudyante makagraduate yun sa hustong edukasyon with a compliant city college. Gitrabaho pa hinuon karon ang institutional recognition sa eskwelahan nga usa sa mga rekisito sa UniFast program. Kini aron hingpit nga ma-subsidize sa gobyerno ang tuition sa mga estudyante nga sa pagkakaron ang Mandawi LGU una ang miabaga. COPC and then other requirements pa in which we are working that out. E kinanglan man na siya dito kuansad sa Congress nga ma-approve ang ito ang IR. Muna ito ang target nga before the year ends, makuha na nato atong institutional recognition. Samtang ipahibaw sa mayor para sa budget sa sunod tuig, mutagana na sila og inisyal nga pondo sa pagdevelop sa bag-ong mamahimong campus sa MCC. Gikonsidera niini ang kaniadto Mandawi City Jail ug LTO building sa Barangay Luok nga pabarugan sa bag-ong building. Matod sa Committee on Education, 50 million pesos ang inisyal nga ipondo para sa bag-ong school campus. Sufficient budget for the site development. Kaya ang atong gusto nga long-term yun, no? Ang elevation, ang embankment, kay kanamagod ubos na siya nga area. Uba ni Philip Patricio Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipasalig sa Talisay City Police nga dili mahitabo sa ilang dakbayan. Ang nahitabo sa dakbayan Sugbo diin, ginungan og tulis ang duha ka mga jewelry stores kay gawas sa kanunay nga pagpatrolya sa kapulisan sa dakbayan sa mga bangko, jewelry stores ug mga pawn shops ug uban pang mga business establishments mo pahigayon usab sila ug kinalit nga inspeksyon samtang pangamustahon usab sa tulo ka mga police sa community precincts ang establishmento aron masusi kun wa bay katingad-an ug kadudahan ug mga lihok sa palibot. Samtang adunay teknolohiya ang Talisay City Police Station aron mabantayan adunay mga balay patigayon gawas sa mga police nga mag-roving kanunay sa daling masangpit panahon sa emerhensiya. Matod sa Hipis Kapulisan nga may kaugalingong security alarm system ang sagad balay patigayon sa Dakbayan sa Talisay. Yan po yung mga isa po sa mga strategy natin. Marami po tayong strategy na hindi po natin pwedeng mabanggit to prevent. Ang purpose nito is to prevent occurrence of crime. Mga kapuso, anayan ang mga mananaong sa Regional Purchase Promo sa GMA. Ang kapuso kasiyahan panalo. Kailangan upat ka mga winner sa 2,000 pesos cash prize sa week 3 sa Cebu. Alang sa kumplitong listahan sa mga midaong. Sa ikatulong simana, mamahimong iscan ang QR code na makita ninyo sa inyong TV screen. Mag-amping sa scam text o dili magpailan ang mananaog tawagan sa usa ka lehitimong representante sa GMA.
Alang sa dugang detalye sa mga minawong sa Kapuso Kasiyahan Panalo Promo, bisitaha o i-follow ang GMA Promos page. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Ang GMA Regional TV Balitang Bisda. 5.7 magnitude niya linog na sinati pasado alas 11 ganang buntag sa Northern Samar. At ang report ephemery dumabog. Paglinog. Nakuha ng video sa saka netizen ang dinali ay pag-iyahay o pagpanggawa sa mga tao gikan sa usa ka mall sa lungsod sa Katarman. Glass walls sa usa ka kananan sa maong mall ang nabuak usab. Kumanabat niya ganila ang kusog na pagtayog sa linog. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confivox, nitalaog 5.7 magnitude nga linog ang niigo sa Northern Samar ganihang alas 11:39 sa buntag. Nahimutang ang epicenter, mga 34 kilometro sa north o 8 kilometer west sa lungsod sa Pambuhan nga may giladmon nga 54 kilometers. Matod ni Josh Itchano, Northern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer nga kansilado una ang mga klase sa pampublikong pribadong eskwelahan o mga state universities sa mga lungsod sa Pambuhan, Lawang, Katarman o Grosario sa lalawigan sa Northern Samar. Samtang pipila ka eskwelahan o establishmento sa pipila ka lungsod sa Northern Samar, nakasinati usab og gamay mga kadaot sama sa pagkabuak sa mga bildo o pagpangliki sa pipila ka mga bungbong sa tunghaan. Gisubay pa hinoon ang gidakon sa danyos kung minor lang ba kini o major damages. Samtang nabatyagan usab ang pagtayog sa mga lungsod sa Pilar o Sursugon sa Legazpi City, Albay, Masbate, Balusan, lakip na usab sa Barawin o Javier sa Leyte o sa pipila ka bahin sa Leyte o sa Southern Leyte. Wala rahin o ay natala ang nakalas o naangol sa maong linog. Si Governor Edwin Ong Chuan po ay on top of the emergency response. He already issued directives to complete the damage assessment and rest assured that this response of the provincial government is surgical and responsive of the needs of our people in Northern Samar. Ubani Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak. 13 sa mukapin 4,000 ka mga kaso sa dengue nga natala sa lalawigan sa Bohol ang nakalas. So by nini, mga mulupyo ng sa ilang dapit aron malikayan nga daghan pa ang takbuyan sa dengue. Ang report ni Mark Ridge Abelia. Human misulbong ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa lalawigan sa Bohol, miabag karon ang mga mulupyo sa dengue cleanup drive aron masumpo ang pagkatap sa dengue. Usa ang pamilya ni Lito Alagad mo sa Barangay Buoy sa Dakbayan sa Tagbilaran ang nang limpyo sa ilang nataran. Lakip sa gihipos ang mga butilya ug ligid na wala na magamit. Gipaasohan usab nila ang ilang palibot. Naglimpyo mi karon kay taas ang kaso din sa Bohol. Mayo tong makandam ka kay ay bata dire. Sa natala ng mga kaso sa Bohol Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, miabot ang mga kaso sa dengue sa 4,484 sugod sa Enero hangtod sa Agosto 10 karong tuiga. Misaka kini sa 361.8%, itandi sa 971 ka mga kaso sa susamang panahon sa miaging tuig. Sa 4,484, 13 ang nakalas. Natala ang mga kaso sa dengue, 15 ka makalungsod ang apektado sa dengue. Dili pa hinoon madeklarar nga outbreak ang dengue sa lalawigan. Subay ni ini, mipagawas og memorandum circular si Governor Aris Aumentado niadtong Agosto 15 nga nagmando nga ipahigayon ang province-wide nga clean-up drive batok sa dengue. Giawhag usab ang kalungsuran nga banhawon ang anti-dengue brigade matag lungsod. Awhag usab sa Provincial Health Office sa publiko nga kanunay nga papatuman sama sa search and destroy sa mga dapit nga itluganan sa lamok. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak. Naog daw ang 28 ka mga balay samtang partially burned usab ang duha ka mga Pinoyanan sa sunog amigo alas 3 niadtong Sabado buntag sa sitio Lutaw-Lutaw, Barangay Labangon, Dakbayan, Sugbo. Niabot sa third alarm ang sunog nga hingpit na control alas 7:40 na sa buntag nga nakamugna og 1.3 million pesos nga danyos.
Gisusi sa investigador sa Cebu City Fire Office ang posibleng hinungdan sa pag-ulbo sunog samtang way na bit-bit ng mga butang ang mga tao na nasunugan tungod sa kapaspas sa kayo o gisiguro nila ang ilang kinabuhi ng maluwas. Patay ang usa ka 24 anyos nga lalaki human mibangga ang gimanihong motor nga sidecar sa gikasugat nga auto sa National Highway sa Barangay Tubigag Manok, Astoria, Cebu pasado alas 5 niadtong Sabado sa hapon. Sa imbestigasyon sa Astoria's Police nga samtang nagbiyahe sa opposite direction ang duha ka sakyanan nawad-an matud pa og control ang motor og mibangga sa auto nga naka full stop na niadtong higayuna. Nalagpot ang driver sa motor og ni igo ang lawas nini sa pustis kuryente sa kilid sa kasada. Nadala pa kinis Balamban District Hospital apan gideklara nga sa doktor nga dead on arrival. Samtang nakadetain sa Astoria's Police ang driver sa kutse nga magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide og damage to property. Dakbayan sa Mandawi, miila sa nabuhat sa usa ka engineer, kontraktor ug negosyante sa syudad. Sa yanong seremonyas kanina, gihimo ang unveiling sa bagong FF Cruise Drive ang kaniadto Mandawi International Drive sa reclamation area. Gibag-o na ang pangan aron pag-ila ni Engineer Felipe Cruz. Gila siya tungod sa natampo labina sa engineering o reclamation sa pagpalambo sa Dakbayan. Lakip sa mitambong kaganina ang pamilya ni Engineer Cruz. A staunch believer in the power of Filipino talent, he proudly proclaimed that FF in FF Cruz are not just initials but also stands for Filipino first, underscoring commitment to advancing our engineering experts and promoting innovation within our ranks. Laing dakong kalihukan ngay pahigayon usab sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong Oktubre. Karong Oktubre 13 ngantos 18 ay pahigayon ang 59th Conference of Directors General of Civil Aviation in Asia and the Pacific Region ang ipahigayon sa Sudan. Dulaan sa 500 ka mga delegado ang musalmo sa mong kalihukan gikan sa 47 ka mga nasod ug 15 ka international organization. Subay nini ang andam ang lokal na kabahanan sa Lapu-Lapu City alang sa security assistance, standby medical team, performances o guided tours. Gisiguro sa karon sa lokal na kabahanan nga masigurong matapos na ang mga road project sa marapit nga maagian sa mga delegado. Kami mag-report sa delegation sa Cebu at tourism capital yan. So, mas nabuti ng kaap na dyan tourism sa Cebu ang conference. Gipaniguro sa Cebu City Police Office nga mapatuman ang kahapsay sa kalinaw sa gikatagtang pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo sa Agosto 29 adlaw Domingo. Ipaabot sa fall alert status ang Cebu City sa dili pa moabot ang kalihukan hangtod na sa pagkahuman. Nakigalayon usab sila sa mga opisyal sa Larawigan Sugbo alang sa pagsiguro sa security preparation. Apil sa bantayan ang mga eskwilahan nga himo ang deleting area sa mga contingents sa Pasigarbo. Mukapin sa usa ka libo ka mga pulis ang Cebu City Police Office ug aduna usay augmentation force gikan sa region ang tahasan sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Ang kapulisan sa Mandawi City ilang top performing city police office sa nasod kon giraghanon sa mga naristo sa illegal nga drugas ang basihan. Sa miaging semana sa National Headquarters lakip sa natagan og recognition ang Mandawi City mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mituno sa pasinungog nga gidawat usab sa City Director Police Colonel Julio Sagandoy sa nationwide level sa tanang mga city police offices o mga police offices sa mga dagkong syudad o highly urbanized cities. Naguna ang Mandawi nga adunay 1,800 nga nadakpan gikan sa April 2023 hangtod March 2024. Pamatuod kini sa subsugway puas nga anti-illegal drug operation nga gihimo sa MCPO
pagdakop sa mga lalampigit sa illegal nga binuhatan. Relentless efforts sa ato ang police force diri sa mga stations and special units sa Mindanao. As to number of drugs, kuan sad pod effort ni siya sa ato ang between the PNP and the community and also our stakeholders. Kami ang GMA Regional TV Balitang Misdan, kinatibukang first alert sa masdakong misyon ug masalapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.